magluto meron og utang Bisaya. Nice. Mo na yung utang Bisaya. Sari-sari. Nami. Talagang agbati o kuan. Kamunggay. Asan ni kapayat. Og labaw sa tanan, tangad. Lemongrass. Palami ng tingog. Diba daw, no? Punta na sa lemongrass, kaya palami ko ng tingog sa itong luya. O, hindi mahimong way buwad na pumibuwad, o. Mahal na ba itong mananak? Mag-aw-aw to rin mananak. Si Raylo, marit ko ito. Magunsa man siya dili. Dili lagi, kaya kaate ko siya aki. Parang anahagan siya ila, kaya kaate ko na rin ki. Among isubak sa utang Bisaya. Shout out mi diha sa Managlaway sa utang namong Bisaya. Daghan na do. Manak. Nailaing ka. Bukong. Okay, ako mo sige naglunod kaya ang luto kaya ang buwad. Kaya sa atin ito. Kaya nubo ng ilibol. Ano ko, may rekapan niyo? Hindi sa buwan na ng talib niyo. Ibaw na hack to akong page. Naku ayun na, i-block na ninyo. I-block na to ninyo ha, katumod TV kay lami kay hacker ay akong kay istorya pag yun. A few moments later. Okay, luto na mong buwan. Ito na mong lutoon kay ang utan nga Bisaya. Lami kay ni Ron. Tama na sugdan, luto ang utan Bisaya. Lami kay mong taong utan Bisaya. Ang takog do. Panutis takog do. Kaya ito sa takuban. Adali. Kapayas. Among gulong na. Kay Bisaya man kay ni nga utan ay kapayas. Kita kapahinan. Sunod na ko ilunod kay ang kalbasa. Kalbasa. Lami kaning Bisaya nga utan. Sunod sa ang taong. Utan Bisaya. Lami kaning utan Bisaya oh. Diyan mo ang okra. Lamiya sa mga utan Bisaya oh. Sakto ni para panihapon. Utan Bisaya plus buwan. Daog na. Okay, ang last ilunod kay kamunggay, agbati o sangig. Lami ka na rin mong panihapon ba? Luto na mga utan Bisaya. Tara na mga una ta. Oy, Felix. Parisa na mo og buwan o tamban. Ang utan Bisaya.